Hi guys, mayong udto sa inyong tanan. So ngayon di ami dinhi sa payag. Gikan mi dito ila ni Ilin kay nay among lakaw kagan nay akong tuyo ganhi ila ni Ilin. Pag undang nila ni Riri ganiya sa trabaho, mga alas 11 kapin, nagtugbong din ko din nagadto mi dito ila ni Ilin nya pagka humana mo dito, dinhi din mi nagdiretso sa payag. Giagian na mo ang kabaw kay kining kabaw di ka kumpiyansaan ning kabawa kay gasabod-sabod na tanawa nagsabod-sabod gid iyang pisi naglambod-lambod sa lobi namo ning amo sang gi tanda danhi kay basing unyag maunsa na tong kabaw guys nga dili ra ba ni ato kang busing ra bagi kania nya painumon ni Riri. Pag udto anhiun yun na ni Riri dinhi yaning kuanon kay mo lagi ag sabod-sabod. Na kay dito man mi nag-una ila ni Ilin amo na lang ning giagi danhi. Diyan namin din sa balay guys. Unya man ni udto ta diatong sudan tamban. Giprito na siya. Nagpait ko kaganya isda nga tamban giprito. Giprito nya man ni udto ta kay kabalik nila sa trabaho si Ed. Maon. Kau banta. Sai. Sai. Đến sai. Tulog. Hmm. Untuk katula ang likod. Bata. Yun na. Tutog na. Mana kakaon be?
Matag nga lechon manok guys, oh. Duha ka buk plato nako. Tulong mo kuha. Yeah, magdubli yung bana dani. Alba nila pa mga plato sa duha, duha ko ng bana. Pag walang tiyo, hindi ako mabantayan ng duha di ay. Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So ngayon si Koreana mamunyag sila dito sa kuan dahil harbison dahil niya dito ang kuan kamatis. Kamatis. Hi guys, adto na ta dito sa garden. Adto na ta dito guys. Dito sa utang chinilas. Ingat guys ang banyo guys kay pangiunan sila. Ito nang kan guys, pamingit ni. Ako mag-harvesta. Kamu ay sa itong kamatis. Ay, hinog naman na hinog na. Pwede ng harvesta. Lalagay sa wala. Pula-pula. Ang naragay sa itong unang harvesta. Ay, tambo na silang dua. Tambo na silang dua. Dapat din na silang mabuwag. Hanggaw mo na hanggaw mo na sila na ito guys. Masyado na siya nakon guys kamatis kay gagmay. Itong awat itong uban na dagko-istaran. Yan ang iyang lisudan niya. Ay hindi po tayo kuan. Ayan ako na guys. Okay. Paak na siya guys oh. Nakuanap na udo na mga paak na. Ito na naman ikon guys ng labay. Kaya paak naman sa mga nagtuno ng mga mangmang. Paak sa mangmang. Ang talagang mangmang ito to. Naran, kami sa tagulay ang buhay. Nauban ilaw pa. Upod. Latong kapayas guys, dako na kayo. Itong una. Gano'n pa niya karin dako na. Ito pa niya kuhaan ang kuhaan. Atsal. Ano to pa yan ungkol. Sarang may dako sa atsal guys. Ay dapat dito dahil sa ubos. Hara. Ganun. Sa isa ko pang guys na ito dunang para mga pag sunod kung ano ito ng duha ko hinog ng duha guys manong nagkaibot ng bisinog na bestong hilaw taro hugaw kinatagak ka na gosang masad na Dara
ibon na siya hapit na siya may nawa. Kaon ta na kay ang isa na natagap na siya. Ano na ba? Naduha ka ay duha di kabuk tayo natagap kay mali na bantayan ni mama siguro. Na nadaot siya ba? Tagak na. Kapag yung isa, daot na pagkidayan. Nang kaon na gede siya di ay basta dagko na. Mga ito na itong arbison ang talong. Tako kayong talong guys. Buko. Dako kayo guys. Nag-harvest pa ito. Tara na ito din sa likod. Mursan na isa. Ay, ito po isa guys. Oh. Ang kada isa rin. Itong tanaan din eh. Hambog yun siya guys. Kaya hindi manggod na siya nakuan sa naikuan. Dapat basurahan. Hambog yun siya. Apil ang okra. Nakuan nila. Dungan-dungan yung kuan bunga sa okra. Likat po. Harabis ang tagulay guys. So, talong para sa pikas. Talong. Kasi manay nang minag na sila na. Naikuan na na. Iwan mo lang yung ibinyag. Diniyo po lang dyan sa pikas. Guys. Kautan na sa tuwa. Ang naikuan guys. So, ibinyag guys. Ano guys ang ibinyag na. Hindi na. Yeah. Mga okra guys. Natin mo bunyagan tam. Ha? Sa bunyagan. Bunyagan? Kuan? Katuwa. Nya na lang. Pila ng mga pizza ilayo. Kapila na ay pang bugbog lang. Mara guys ang pizza guys. Nubo na itong mga tanong gid guys. Ang tanong ni mama. Tapang rin. Napag yun. Ang sa pangalan ni ko kay Dagani. Ako kay Dagani. Kani guys, ampalaya. Ampalaya. Nagkuha na po naglain ang ampalaya pero lahi na siya dani guys. Ang katungad po na ampalaya na nga matay man. Kaya maragpuan siya mga ulog dito ang ilalong. Ang amigas, unara, amiga, ang kuhan. Kuhan nga na yung kuhan. Dapan ito. Ang pait. Ang sakit ito. Kamatis. Ay kuhan ang sakit ito ha. Sa ito ha. Ano? Ampalaya. Apo din yung ampalaya. Ubus. Kanya ilang buwan dito guys. Kapit na mahuman. Sila Papa Jojo o Papang nagkumanda niya guys. Mahuman nga gid nila. O, tsadal kong sa lugo. Nakayukuan. Muna ang balay na tita din guys. Nagpagangit-ngit guys. Nara. Ang atong suko. Nara. Hindi yung balay. Muna yung giayaw kahap. Itong unang hapon. Itong mali yung klase. Mga kalat pa kayo kayo. Wala pa man nahuman. Hapit na siya mahuman sad guys. Kuan man. Kuan pa man. Yang sa gawas guys. Naroon na. Ano ba na gawa? Ito. Ano ito sa pagbunin na ito guys. Ano ito na hinuan. Ano guys. Parang nga. Kuan din mga. Itorta mo sa garden guys. Itorta mo. So, una ta dito sa mga okra. Itorta mo sa okra ha. Ay, una ta dito sa na pinakauna gid naman ng garden. Pero sa una naman. Na, ini guys na side. May talong. Ini may talong. Na ay kuan alugbati, lagpad kasi guys. Ang alugbati niya. Napoy nangakuan na siya guys so kay kuan niya. Yutanan man niya kay gipang gihatag ilalula. Ano po atsal din mo ning ako tinanong sa una guys atsal.
lahi lang ni sinatsar kay dili kay dagko. May anak kuan siya kay tungod itong pag-ulana bitaw na kuan ang dito. Nagabuk ang sako din na pagkakuan na hudo din. Natumba. Kaya pagkahuman din guys kay napoy kuan alugbati. Napoy alugbati. Nga dito na sa tabi kas garden. Napo din ni talong. Napoy okra. Dini okra na sila tanan diha. Napoy ko na ang sunis. Ay dini okra na din taman. Diya din kay mga 5 fingers na din dini. Gibutang na lang natin mga kuan din ang mga tanlad. Disumpay sa ingon dini. Ang dini na po pikas garden. Kaya naapoy. Tinanong ni mama. Para ka. Tinanong ni mama na katong tag-as ito. Kani po guys. Nalimot ko sa ngalan lang eh. Batong. Ay batong. Batong. Ang yung kilid kay mo ni kamatis. Nga. Ang pag-ikuan. Anami bunya guys. Ano si Manoy bunyag sa Manoy. Dinigan kay mo ni ang kuan mga atsal. Tapos ito atsal. Then dini guys, may talong okra dia, okra talong okra. Then dini put atsal dayon na adin pichay. Basa gid siya guys, okay na kon man nang bunyagan gid siya guys. So atsal. Hi sa mga atsal, hi sa mga atsal. Hi. Na pwede na mga kuan ang kalba na. Na pwede dito. Yan na guys, kay mga gabi na talaga. Naratong na harvest guys. Basta kay umalo pa mautan niya guys. Ako na ito. Kuman kita pag harvest. Brinoy. Nara guys. Panglautan. Dito na lang guys. Bye-bye. Si mama guys. Ang lupit sa dito sa sulod. Guys. Si mama. Yung gilo ng bahira o mga sa loob. Dito lang video ko guys. Karon guys, ako bantay ni Richmond kay wala man mo klase niya si mama na trabaho niya iyang mama dani nag-eskwela, mag-eskwela yung mama niya ako magbantay. Sige man sig maoy. Nara guys, so maoyon man mo baby. Da. Nara guys, oh mga baby guys. Ano? Nara mo baby, laki-lak. Bantayan ako, ilak-ilak. Da? Ano man na ilak-ilak? Smile, take a picture. Smile. Hi guys. Look. Smile. Look, smile kid. Hello, hi guys. Smile daw. Dana. Hi guys. Ngayon guys, delete mo. Smile kid, picturean. Smile. Mga baby guys, hindi namin sa kwarto kay kuan man siguro sa igang manito ang mailitan. Ito na lang kay pero smile kay picturean. Smile. Smile ba? Ba? Dua na sila na guys. Ang duaan. Nuno, narawalan. Hi guys. Nuno. Hi guys. Awaya sila guys. Awaya na lang sila de awaya. Awaya.
Oh, yan na. No, no, na. Oh, yan. Nara guys, so maoy kayo si guys. Mauyon kayo. Maoy na sila. Sa tingin ko. Lo na sila guys, oh. Matuwang ka. Tunga na sa kamang na si guys. Kamang-kamang. Tik, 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 tik. La. Boo! Smile ka picturean! Smile ka picturean! Smile! Smile din? Hi guys! Ang binigay ko naman. Naray ang dulaan guys, manipan. La. Diwali sila guys. Wala, ayun nila sila guys. Paaway na ba yan yung mga baby guys? Wala, away na ni mong baby, oh. Na? Ano man na, bibe? Wala, away man na kayo, ha? Para guys, oh. Ato na siya kamang na siya dito. Kaya yung cellphone. Kaya yung cellphone sa'yo, mama. Kaya agsiga man ng charger. Kaya niya. Kaya agsiga man ng charger. Kaya yung dapat. Maro, oh, maro. Dagan din siya dayon. Mama, Mimi. Look. Hi guys. Malunggay. Mong bibigay, oh. Lakoy ka do guys. Kamang-kamang, oh. Lato na, hi guys na lang. Lato, ara na. Ano? Hi guys. Nakarin guys, ako na mga bibi, oh. Maoy siya, maoy. Hindi ka mapakog, hindi ka dya. Duwa siya dito. Dua na mga bibi guys, oh. Dua siya rin ng plastikon. Sige na sa tubig siya, mama. Dua siya. Ay, dali. Ay, mapakog ka. Nama, uy, ikaw. Pakog ka lagi. Le. Dara, bibigay ko. Bibigay. Look. Ano ka? So, maghinlo sa gabi niya sa kwarto nila ate guys. Balik na din yan. Balik na po. Maghinlo ka guys. Sa kwarto nila. Ibigay. Puyo na siya guys. Kaya naman iyang blaan. Mahid na siya. Ano? Guys, bukang pilo pa tayo. Nuno lagi? Nagtrabaho pa ko? Nuno ba? Nuna, kay namilo pa ko. Ano?
Nakandar eh. Wala na nakandar na amin guys. Oo! Dino ko ba? Manaman may ginilo guys. At na ni magkanya yung gulaan dami. Tipo ba yung gulaan? Hindi ka. Naka ba? Magpalagid. Kapit lang na. Hi guys! Ate! Hi guys! Malamig pilo guys. Sa Richmond. Magpuan na. Ano? Maay na. Ang kamang niya gusto siya. Kamang gusto niya po ako ng cellphone. Guys. Ha? O yun kayo guys. Tulog-tulog na ko din guys. Ya. Ay maoy. Ito de. Slip ka? Mana mo siya kaon guys. Dagan yung dua ano. Pin na mo guys. King mo na siya guys. King and the king. Ay, prinsipi. Ano na pakta? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Head na to guys. Marami ginlo guys. Hi guys din. Dua sih guys. Dua ano dide? Oy, matulog na ni mo. Ayun na ade. Nara din. Nah, asan ito? Dili, Bob. Ha? Yeah, dula sila ate. Dahil tayo magaway ah. Ano, adi? Papay na rin. Sunod din din ako sa karang guys. Hindi din. Ligid na. Pero dua ito guys. Ojan lotion na. Ang tani din ada pa. Bambalak na lang.
yung video mo guys ah. Push down. Ano? Push. Uy, ano man? Ano naman? Ulit siya guys, kinuwala yung doon. Isang na araw yan guys! Hala, hala. Bye guys, dito na lang kasi nagmaamoy na si Bibi. Bye na. Mauli na kayo ko. Bye na.